Unang adlaw karon sa pag-downgrade ngadto sa General Community Quarantine dinhi sa Lalawigan sa Sugbo. Sa lungsod sa Consolacion, milagsik balik ang dapit apan may pahimangno ang mga otoridad. Ato kining sayran sa report ni Nico Serino. Naglinya sa sud sa munisipyo sa lungsod sa Consolacion kini mga tawo nga mulukat og workers pass. Gimando sa LGU ang mga mutrabaho sa lungsod bisan gikan sa lain nga lugar mulukat niini nga libre ra hinuon. Pamaagi kini aron ma-monitor ang mga nanggawa sa panimay nga manarbaho sa lungsod. Apan si Noy Dodong usa sa wa mahatagi kay mutabok pa siya sa Mandawi nga ubos sa ECQ karon. GCQ pala yung Mandawi, yung magulong pasundan nga to. Oo. Pwede na lang sa kamo ngayon, sir. Wala lang, okay. Ano kayo mahingo natin? May pirma eh. Kinahanglan ito ang boarding pass. Sa unang adlaw sa GCQ sa Consolacion, babantayan nga daghan ang nanggawas nga mga sakyanan ug mga nanglakaw. Nasadya na sab ang bahin sa merkado kay daghan sa mga tindahan na ang abli. Apan pahimangno sa mayor, di gihapon mo kumpiyansa ang mga tao. Magpabilin gihapon ang ato ang limitation sa movement sa atong uban nga mga katawhan nga katong wala sa trabaho, no, kay nagpabilin pa man gihapon ang curfew nga 24 hours sa mga batan-on nga 21 years old and below katong wala pa mga trabaho, no. So then naagihapon na ang ato ang curfew nga 10 p.m. to 5 a.m. Si Danilo, miasikaso sa iyang travel pass, paingon sa lungsod sa Pinamungahan kay namatay ang iyang uyuan. Gikan sa Consolacion, layo-layo gyud ang iyang biyahion paingon sa Pinamungahan. Di pa man sila makaagi sa Cebu City ug Mandawi nga ECQ pa. Ang ideya ni ron, mutuyok lang mi diris norte ba doon sa Pinamungahan. Bahalang biyahe mig mga 6 ka oras, 5. Asa mo agi mo? Balik mo ani mag Taboy lang, tuburan. Malamban na to, Tulido. Layo na kayo sir. Mga 4 to 5 hours na ngayon. Ang ato ang mode of transportation medyo limitado gihapon kay sa EO ni Governor Gwen o sa IATF ang gi-allow kaning tricycles nga 1 passenger lang, no, then wala pa tay mga PUJs, just the minibuses. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.